Medyo gamay ra ka siyang epekto tungod kay pag-abot nato diri sa Island Garden City of Samal. Natay more or less 100,000 hectares ng municipal waters. So ang LGU sa Samal pod is nag-set aside o 15% niya na alang sa pagkonserba sa ato ang mga portion sa atong atong dagat kinatawag kini og fish sanctuary o mga marine protected area. So medyo dako-dako ang area pa for protection and conservation with regards to any effect nga mahatag niya. Kung ating sundan ang pahayag ni John Miliana, ang Chief sa City Fishering Office sa Island Garden City of Samal, dunay 800,000 ka hektarya nga municipal waters ang naisgutang syudad o 15% kung 5,333 ka hektarya nga gigahin isip fish sanctuary ug dili kay madisturbo ang isda sa kadagatan bisan pa man itukod na ang Samal Island Davao City Connector Bridge. Kung naguol ang mga environmentalist nga madisturbo ang fish sanctuary sa barangay Limaw ug Kaliklik, aniya ang tubag ni Mr. John Miliana. As to City Ordinance 2010-160, wala siya na appeal sa maong declaration ang portion sa Barangay Limaw and Barangay Kaliklik as to marine protected area or sanctuary po. So dili siya impasse. I don't know sa declaration sa DNR, wala po ko nakabasa sa maong sanaypas, wala po ko nakabasa o kung sa gutong area nga na-appeal o nasakupan ni ana. Pero with refers to City Ordinance 2010-160, wala na butang dito ang Barangay Kaliklik o Barangay Limaw as to fish sanctuary area. Nabalaka ang mga bibabag sa proyekto nga madisturbo kuno ang kadagatan labi na sa Barangay Limaw ug Barangay Kaliklik kung diin mutugdon ang tulay o gusto nila nga utruhon ang landing site. Apan ulahin na ang tanan kay sa pagkakaron nagsigi na og trabaho ang contractor sa katumanan sa 47 anyos ng gidamgo nga Samal Island Davao City Bridge. Gikabalaka usab sa mga environmentalist nga mawad-an og panginabuhian ang mga mangingisda. Kay mo palayo na ang mga isda kay madisturbo ang ilang kalibutan. Apan, una nang nagpasibaw ang usa ka ordinaryong mananagat ug matud niini mas pabor kuno kung duna nay tulay aron ang iyang pamilya dili na madak-an sa iyang pagpamasahe paingon sa Davao City. Mas na po, tulay-tulay. Ngano? Ang pagtabok sa Davao. Unya dili na kamo ingon nga sakay pa og piribot o sa lansa. wala epekto na sa imong pagpangisda. Wala. Ngano man? Ay, tulay ra man na siya. Niingon man sila nga makadaot daw kuno na sa kinayahan ug sa coral. Dili na tinuod. Sumay makadaot na nga nagpintiro man ang tulay, may man nagdagdagan. Ang 23 bilyones nga Samal Island Davao City Connector Project, 5 kadekada ng gidamgo sa taga Mindanao. Labi na sa mga taga Davao ug taga Samal. Karon nga nahatagan na kini og pondo nang hinaot ang habagang duot sa katawhan nga unta masabtan ang katuyuan niini kay mas pabor man ang proyekto sa katawhan kaysa interest sa pipila. Edith Kadoayan, News 10 Philippines. Stay safe!